Oh, no. Saan magkaroon ng maestro ba? Saan ni si Sir? Late man sa doy. Huwag karoon nagkuhan dito? Ay, napagwapo ka to. Wala yung tao, no? Ang may ani ato ni iya na sang grado atong ibanan kay. Oh, Late naman siya. May pa. May Bali pa? na. Ibe. Basta mag-exam ron si Sir. Mapakapiya ta ha. Ari mo kapin ako. Ah, tamugo mo, kape mo dira. Dahil para daghan ta ba zero? Oo, parang liyo sa no? Ito maestrong gwapo. Sige mo kaglangas dia kay ara naman tami mga pisimuan. Asa Asa ko ka naman- magkatong ka? Saan na yung mga Uy, gitana dira? lagi. Nalalas akong utok do. Ako pa? Abnormal gini siya, no? Uy, saba mo kina itong ano? Winnie Cash 1,000. Red Horse 1,600. Nabuang. Ay, alistahan man anak ko. Kuya mo sigsa Ang baba. katungin nyo hamoy katunay. Pangatag papilita ka. Kuya mo sigsa baba nag-video rum rin na di, oh. Hala, nag-video na dyan. Oh, panghilom na mo kay nag-video na. Hala, si Sir. Hala, Sir. Hala, dadalawa si Sir. Duha lagi ng Sir lagi. Imo mo na mutod mo. Kuha mo ng motor, Sir. Awo ko to nang gigamit mo, no? Malaking po. Nasuya di siya at hindi ay maundi ay. Malo, milagro na. Sa'yo kayo nila, isuya akong estudyante eh. Kataman siguro kita eh. Sir. Ay, galit lagi karon, Sir. Karon, hindi mo na sa grado mo ato iban-ibanan, Sir. Milagro ako sa kabuan nga. Nagkuna mo na ako. Pero pa mo. Nagkaon ninyo no? Yung sa'yo mo? Amo na kaon, sir. Super girl. Gusto na ginahan ka, sir? Napay sobra. Sos ni tubad kasi na estudyante nga pilosopo. Pero tinabang bugo ang pangutanon. Aw, ngayon eh, magsugot na sa leksyon. Naglayo, naglis sa topic. Abot na tapos asa ni. Mga pilosopor mo mga estudyante, mga bugo mo dagko. Hindi na tayo mag-video. Sir, mga ako sa tarde, sir, oh. Sir, mga anja na, Sir. Gutom na, Sir. Ano bitang dugay-dugay ka? Gutom na, Oo, Sir. sabi, baka nakapablo pa rin bahuman eh. Ito, Sir. Gutom ka na. Saan sa ginuha da, sir? Nakaon sa amin dire? Kanina lang malubot. Nga, may lumuglubi. Sa mo di kabuang na Muna ka ni Ramon, Ay, eh. sir, mga dari, sir, oh. Lamig kay kaon, sir, oh. Di ka pasuya na mo, sir? Ang ato Kuya, din ano ba, sir? Oh, oh, dahil inis na dahil. Daghanang sudo yun. Kalabit, sir. Polory ko. Ikaw, nakuha ka di mong kaon, noy. Hindi ka tao mo, ipanganak mga estudyante mo. Doon ang Tagay ko gistina na, ng be, wala na kaon. ko. Tagay ko ba? Nakuha nagpunungan, noy. Ako rin ba nagkuha na? Ay, Di mo muna lubi. dito sila, eh. Dito pulas lang ba? Ah, mo rin yung bungas mangga ron? Uma, may nakuha na mo. Sus ka mga. Asam ng utok nyo na nga. Paano eh? Nagdire. Subaw ka, Sir. High-tech na karon ang mangga mamunga naglubi. Na, mao ba? Tuon mo ka mo rin na. Kata ko rin. Ako ko ah. Asam to, Sir? Basta mga hotel, basta busog ba? Sir, oy. Oh. Magdinan mo, Sir. Ito is puras mangga. Tabuang gini mo, Sir. Oh, kamu rin ka mao? Dagang lagi tabuang nga, Sir. Sa nakoy pangutanan ninyo. Saan na, sir? Sir, Sir. Sana, Sir. Lubi ba mo? Bakit? Mga buangon mo gud mo. Pare yata. Oh, bro mo buang lubi. Manan mo kaon? Managar, Mana, Sir? Mana, Sir? Bantay di bitaw katubag ha. Si Charo busog di ka pa mo katubag sa mga putanan karon. Sayo na, ano mo puta na, sir, eh. Nakay papel. Ah, nabay. Aron mo ngita pa ko ah sa magtuon ni ako. Tindahan? Maestro ha, nakabawas pod. Sige, magsugot ta. Kung madam kimo kaon, sugot ta. Ato unang subject, math. Tagsa ta pangutana. Ako pangutana niyo ha. Unang tupag. Isa lang sa mot. Question na, math ha. Pamina mo. Yung mga agyatong chok? Ano ka na eh? Palito dito, sir. Nindot kitang chok sa? Hala, di lagi siya hiwi, sir. no? Sige, sa unang tubag. 0 plus 0. Isa. Sir, Sir. Oh, sige, ikaw, Baydo. Siya, Sir. Siya sa matubag. Siya. Siya, kawagin mo klaro, isa-isa ka. Ako rin matubag, sir. Oh, sige, ikaw, Bido. Hindi maklaro, sir. Sa mata mo, Junior. Murag. To, sir. To ang ansira na, sir. Nga nung natuman na nga, 0 plus 0,
kabugo. Kay ang 0 og 0 itapad doon ng duha sir. Pila man? Kasi may bugo ito ron. Pa ko no. Kung pila, Di ba- 0 plus 0. Di ba duha? Tara good sir, wag ka kasabot sa akong sulti sir da. Ngani na sir 0 dali ra good sir. O sige, Aray, dali, naguna yung pasabta chok, ko. sir. O, dahil chok. O sige. Kani 0 og 0 pila man na siya sir. Pa ko no. Di pa. Ika ihap kay maestro. 1, 2, 2 ka 0. O duha di pilaan sir. 0? To, oy kay itapad man. Na, nabugo naging natay. Lingko rito, kao na mo butong, wala yung resulta. Kapalo na yung 0, APC plus, itapa na yun. Sige, lain na tubagon, bakto. Sige, Sir, sige, di ka tempo ba? magbugo sir ninyo sir ay. Sige, Hinalas. ikaw. Simple kay sir. Asa gito mo stick sir? Ita ko may kag steak. Ay, steak ko kurang agtang mo ron. Roman to yung ang sir kay nga nagduha naman iyan ya tulong na ako sa. Inusam sa pagkatulong? Bright tagid na ako sir ay. May tulo. Oh, usa, duha, tulo. Di ko na sir sir. Tulo sa imong auto kabuangon. Yung natulo na. Na. Kanang imong auto kuwang-kuwang din kamay. Kaon at lubi. Mo na lanag ka. Lingko rito. Sunod. Sa may lain magkatubag ya. Sir, ako sir. O sige ikaw. Sir, siya din sir ay. Ay, supak. Ako? Ako? Pagklaro niya, targeton din ka na yung blackboard ron. Ako sir. Sige, dali. Happy sa sir. 0 plus 0. 0 plus 0? Oh. Mo pag dito doon si sir mo pag yung 0 plus 0. Oh. 0 plus 0 lagi. O lagi. Oh, see, watch and learn, sir. Oh, sige. Ako asa mang chok, sir. Dira itong magic choke. Ano ha? Oh. What time? Kaman tayo ka-afford. Uling lang sa. 0 plus 0, sir. No. Equals auto. Ganun na auto naman hino na. Kiton di ka, sir, ha? Oh. 0 Oh, 0. plus Plus 0. 0. Oh. Oh. Ganun na auto man. Tarawa ra ko ni, sir, oh. Oh. Ay, pag IQ ba? Mindset. Naabot Oh, naman sa mindset. auto na siya. Oh, ganun na auto man ha. Oh. Oh, na. Oh, di. Auto na siya. Oh. out. Oh. Naunsa naman ang auto ka. Gidrower naman na. Auto lagi 0 plus 0 auto. Sakto gini. Sakto yung mga buangon mo siya tingnan mo. Oh, mo ni epekto sa mga on ug lubi, sir. Mindset ba? Mindset Mindset. bitaw. Sa tanang lubib, inyong ikaon puro buang. Oh, buang 0 plus tarong. 0, auto. So sa kabulig na kong estudyante, wagi tarong puro buang. Ikaw may last, ikaw sa Sir, ako sir, simple lagi ka na sir. Sim- Makatubag ko na sir. simple bitaw, abot ng uban. Ay, Kaya ka na no, kaya ka na no. Sige, Dara. sige. Murag. Oo. asa naman yung Murag mga ako rin yung matchika na sir. Eh, dali ayo Oo, sige sir. kang langas. Tanaw sa imong tubag. Sila Naka-study ka. Oh, 0 plus 0. sus. 0 plus 0 sir. Ang dito yung chok sir. Tara si Choco. Ay na, Choco uling 0 naman. Oh. plus 0 sir. Okay, usab raman sana nimo. Naibabag gusto nga sir no. Naibabag. Plus 0 Oh, na 0. equals itlog sir. Itlog na mo naabot magkag-itlog. Ingom kaya kung lolo sir kay basta na ko rin babag sa tunga. Nay 0 diha. Nga na si 0 dire. Oh. Answer ko na sir itlog. Na. Lagi na sir. Kawagig oo din yung Sawa. mga sirtihan mo abot na mag-itlog. Wagig tarong ninyo Tanawa palingkod mo yung ito. itlog sir. Di ba maogi na sir? Gitanaw na ako nga. Tanawa. Na, duha ka 0 nya. Duha ka 0. Tanawa. Gitanaw na ako, parehas may ito mong itlog, pero Ay, di na babagsak ko mao. nga, sir. Di lagi na mao, lingkod mo to. Sus kawan. Sir, to man to sir ako sir. Ago. Sus. Balhintay ko ay ka mabugo. Wagi klaro sakto yung tubag. Di, lako lang yung pangutana. Mat gyapon ta. sir. Kay wag gyapon yung katuna sige kaon yung lubi, buang mo lang yung utok. Be, kire. Sir, ako sir. Oh. Kay sawa pag inahuman. Ay, sir. Ako pa lagi palabot. Ako yung una. Uso kay mo tubag, mayroon magtarong sayo pa ba? Ay, sakali sir, di ba kita? Sir, ako lagi sir. Ako ba? Hala. 3. Usaw na sir. B. Oh. Hala. Hala sir. Ay, paabot mo diha. Di mo ka... Asam na pa duli mo agi sir. Ay, sos. Ayun lang mo pagkuha sa kuano. Ah, Agi. mura magkauli-on. Naguba na atong blackboard. Labay ko sa inyong urong nga buangon. Ay, iya bugo na biyami. O sige. na sir eh. Hala. 130 plus 0. Sige, kisay mo tubag. 130 plus 0. Ako sir, ako sir. Ah, abdi ka. Mayroon magtaksog to mga tubag. Sige. Ay, sakto. Sabay na to. Ikaw ready. O sige. 130 plus sir. Sus, kasayo na bisir bi. Ah, ngita, pag-choke. 1, 3, 0. Sir,
answer, sir. Ngano, pila man na? 1,300 o kwani o diba? Biliban Sus ako. lingko dito, pakauwaw mo lang kadiim kagi panganak ko eh. Panganak Dito Kuha, sa iburo buha. na. Yun Dito na sa kamo. buha si Roy. Sige na, sigsaba niya lingkod, lain, kisay mo tubag lain. Bantay. 130 plus 0. Sir, ako sir. Murag katom na akong gipalitan ganina sir. Sige palitan. 130 target 0. Ay nabuo, usam na. Sortes good sir ganina. Ay Now, nga nung bagi ko naabot kadaw ang na mga sir. swertes kasugarol gini mong ko. Bao na sir no. 130? Oh, Target? 130 target 0. Nya, pili daw ko. 0. 0. Oh, buang mo ka. Sige, lain. Ikaw. Ako, sir. Oh, sige. Gana. Magbago na na mo, sir. Explain natin na, sir. Explain. Oh, sige. Gusto nyo kong explain yun ito bag. Pero di na dali ka halag. Explain na nung. Explain pa Explain natin ka. Oh, sige. Tarong mo kayo explain. Auto nakaligis sa babae. Bata. Oh, babae de. Ano ni siya? 130 plus 0, auto nakaligis babae. Ano? Ani maguni siro? Na sa yan Ana, drawing. oh. Drawing na sad. Oh, Ano na pag-maestro, Babae. sir, kung mo. Kuhan ka, magsige kang sabad diha. auto Auto. Gigang auto ay. nakaligis sa babae. Oh, Patay. Hala, oh. nalubot ang babae kay naligsan sa auto. Oo. Patay. Ambot na pahutan ako nung say patay bara sir. Kaya patyo ni mo ay. Naon sa nagpatuya naman lang kagtubag. Sako lagi na oh. Halin ko dito. Auto nalubot sa babae. Nagpatuya. Naabot naman kag auto. 130 plus 0. Naabot kag auto ligsag babae. Yung sa pala mo pagkuha. Lingkod gito. Sa kaog lumay. Buang mo yung auto. Sige, sunod. Kisa may last. Ikaw na lang usa. Simple lagay na si Roy. Simple lagi. Pos mo mga bugo. Sakto ba ako si Roy? Plus 0. Oh, 130 plus 0. Mindset ako. Sige. Ay, sige. Tudlo na ko na sir. Lolo Aray ka na yung mong chok Oh, sir. chok. Oh, sige na. Paminaw, sir, ha? Dito, pag-chok. Kanina sir ha? Oh, sige. 130 plus 0. Oh. Kini sa sir, kapot na siya sir. Ay, ganun. Nakapot mo na. Kung may basa naman ka, bagoto. Na, abot mahinog kag boto kabastos nimo. Masuko ato mga viewers na. Anem ko ni siya sir, hapit amang eleksyon, kinanglan kita mo boto. Dili ni siya bad words nga pagka storya na ko sir. Oh, mao, sir. Oo, sad no. Matay sinuod sad kay hapit man eleksyon, hapit na ta mo boto. Kinahanglan di kita to ibiliga atong boto. Buguwa siya Kay- kiti ni mo sir. Buga- Buga ikaw. Naliwat tayo ni mo, sir. Oh, pero- reklamo pa ka Pero naman. ayaw mo po kay di gina maong tubag. Kamo mga bugo gimo. Sakto na iya ha pero luag gamay. Sige lang gidi answer na sir. Ay sos, di lang ko mo tubag. No ka na, sir, Pero no. iyan tubag, hapit na kita mo boto. Ay pero ay gimo Sir. kalimot ini ka eleksyon. Nasa ko punta Ayaw na gid- sir. Ay sa nakot patiwasa sa ko kay. Ay, di sir. Sige, padayon. Ayaw gid niyo ibaligya yung boto kay madaot gimo. Huwag yung Sir, subukan. last na sir, na ko punta na Masisira talaga sir. ang buhay nyo. O Ay, sige, o sa'yo yung pumunta na. kinabukasan. Ang isda sir ba ka nang magsiglangoy, anong di mo na malumo sir? Oo, sir. Nga naman na, sir, be. Tumbang kami bright. Ang tao sir, kung maligo niya, lawom na sir, malumos lagi sir. O, tayo sa, naku. Ganong, nabot man ka ng pangutanahan nga mat, manong tata, pero kung wa ka nagdali, ato ang isda pangutan, ako'y pangutan ano, isda ko? Sige, natay, son piston pangutan na. O, sama, Sir, isa, sir. sama, problema. Sir, ako'y pangutaan na, sir ba? Na, o sama, Pwede malibang, sir? na, mo din na ni mahong otot na rin, kalibangon na rin kang hinampaga kanya. Layas ito, kalibang ito. Pamuna kayo ko, sir ba? Kabaho gidi ay. Sige. Nada pag nubi, ngay ilo. Tagay. Sus, maho mo rin ni mga utot, nalikalibangon rin itong usa. Sige. 6 plus 5, sabay mo tubag. Sir, ako yung answer na sir. Oh, tagtuyihan na mo isa kamot, oy. Way isa tail niya. Ang tekni una, sin ako sir ay. At Mga isa huwag ko ay ka dyan, klaro sir, ni mo mutubag isa. Ngihit na diay. Magito. Mga isa ko? Murang maho kang tik-tik niya. Ye. Ngayon, napay may duha. Okay, duhan lang mo ha. Si araw ko makatubag nyo. 6 plus 5. Sir, Sir, oh, sige. muuli na kuguna sir, kay muuli naman itong duha sir. Ay, kay labayo ni mag-chok. Uli na Ang mahinaon. ito sa mama sir, papulihan ko sa iyo. Dapat ay pangutana, muli na ka. Mauli na ko sir, kay maglaw pero ko sa baboy sir. Pagka na itong baboy mo ito ka ng numero para babra ito. Oh, ugma sir, ansiran ko na ugma sir ha. Okay, salamat kay sir. Kawag gigi-o, di mo paulit ito. Bye sir, bye. Ay, balik. Bugo estudyante. Sus. Usan na lang taon na pilit. Sige, ikaw, Miss Beautiful. Iba mo kung gwapa ka, sir. Una ko mo answer na, sir. Ikaw si answer una, be. Ako man yung mong pangutan on balihon pa man. Di,
Tigaya sa akong tubag para tubagan ko na yung una. Ikaduha. Unang tubag niya, akong tubag ikaduha. Kiba ko te. Giinom mo ng mama ganihan, sir. Oh, kung sa yung mama nun abot, mas meron nag-inom man. Tanduay, 65 oh. Tanduay? Oh, sakto kay ka. 65. 65 ako ihatag grado mong buguwa ka. May na lang na sir kay wala zero. Halipay pag tigya ka 65. Ako na yung sa taron. Ay,